Tulukibon kaayo ang atong ebanghelyo karon kay naay tulo nga gipaila ni Kristo: pailhon ta sa sala, pailhon ta sa pagkamatarong, ug pailhon ta sa silot. Sa atong tubag sa Salmo, atong giingon nga unsa to? Awa man. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, o Ginoo. Unsa maning pagtubos sa Ginoo nato nga makaila ta sa atong sala, makaila sad ta sa pagkamatarong, ug makaila sad unta ta sa silot sa atong mga sala? Nya unsa may rason nga makasala ta matud pa ni Hesus? Kay di man ta muila niya. Kana bang di ta mutahod sa iyang mga pulong. Nya unsa may pagkamatarong? Kanang magsige tag huna-huna sa mga butang og sa lugar nga mao ang langit. Kana bang ang atong ambisyon langit. Mao na nay pagkamatarong. Nya unsa may silot? Kana bang masakitan ta sa atong gibuhat. Masakitan. Gilingay imong tupad, inawa pa kang masakitiro sa imong mga desisyon. Oh, naidaghan kayo, pananglitan musupak kas Ginoo. Igsupak nimo, unsa may hinungdan? Kay imong gipalabi ang mga butang sa kalibutan, dili ang didto sa langit. Nya inig desisyon nimo ana, masakitan gyud ka. Pananglitan premarital sex sa mga batanon, bisag mga tiguang na man say maghimo ana. Kana bang way kasal nya mag premarital sex, lami ba yan ang buhata? Nindot man na. Pero unsa may gihunahuna sa naghimo ana? Langit o kalibutan? Oh, nya supak sad na sa sugos Ginoo. At tanawa inig resulta, unsa may resulta? Sakit, kasakit. Ako na ako'y daghang nailhan nga nindot kay sila kinabuhi karon, pero wa nay bana, wa nay asawa. Nang uban gani nagpuyo-puyo, ngano man nakalitan manggugog minyo, pader, kay nabuntis ko. Nya edad na ko ato, bata pa kayo, 18, 19. Nya tungod lagi kay nabuntis, naminyo. Nya pagkaminyo na namo, din ama gid mi magkasinabot. Saon man gyud, tuan naman sad siya iyang lain. Nya di man sad ko'y nakit-an nga the right person. Amo na, di lang mi mga lawat kay di pa man mi makasal. Ang inana ba? Wa na, magantos na ka ana. Nya ang imong kalag na miligro tungod na sa mga kaning atong desisyon ba nga supak sa sugo sa Ginoo. Diri sa unang pagbasa ni adinhi ang duha ka klases tao, ang gipriso og ang nagpriso. Hay may mas gamhana nila, ang gipriso o ang nagpriso? Ha? Ang gipriso? Ang nagpriso. Okay, katong gibilanggo mao gitoy murag ubos si San Pablo og si Silas. Sunan kay ma-imagine nimo ba, gigisi ang ilang sapot, gilatigog maayo, purting bunoga, nya gipriso dayon. Murag yung iro nga kanabitan gipuspusan di asdahan o nya nakuyapan, nya ibutang dayon sa tawag anang tangkal-tangkal nana. Karon kini si Pablo og si Silas nagbuhat ra gid sila sa sugo sa Ginoo nga isangyaw ang kamatuoran, isangyaw ang mga butang nga makapawagtang sa sala. Nya kay maigo man ang authority, di nasuko. Gibunog sila. Pagbunog, sugo man sa Ginoo nga kung tamparoson imong pikas aping sa to, sunod patamparos lang pikas ay lang yung sukol. Ah, mao tong perti nilang bunoga, umam sukol. Gipriso. Ah, ingon sa Kristo, gisulti naman na daan ni Kristo sa upas siya musakas langit. Ingon siya, moabot ang panahon nga ipapriso mo, latiguhon mo, ana. Ah, gituman gyapon nila, wa reklamo. Tanawa pag abot ito sa prisuhan, unsa bay gibuhat ni Pablo ug ni Silas? Gasigig mahay? Nagmahay? Wa oy, nagampo og nagdaig sa Ginoo, nag-awit og mga pagdaig sa Ginoo. Purti na nimong bunoga, nangahibat na nang imong naon, purti nang libagha sa imong buko-buko, makadaig pa kas Ginoo ana. Ha? Bunog gagmay sa imong bana, makadaig pa kas Ginoo. Aw, depende kung sa naa sa imong kasing-kasing. Ug nagtuman ka sa sugo sa Ginoo, kanang pagkabunog, kanang pagkapriso, katumanan man na sa pulong sa Ginoo. Mao tong nagdaig sila, "Salamat Ginoo nga natuman ang imong mga pulong dinhi kanamo. Sa wa ka mobiya dinhi sa kalibutan, gisulti na nini mo daan, karon natuman na gyud." Ah, ila ra sang gisunod ang kanang pulong ni Kristo katong nagbitay na si Kristo sa cross. Ningon des Kristo, "Natapos na" or "Natuman na." Ah, di ba? Consummatum est. Gi ko na bilingay imong tupad ing na kung latiguhon ka sa imong silingan, magdaig ka sa Ginoo. Ing na ko no. Bunogon ka ba sa imong silingan, mukiha ka o magdaig sa Ginoo? Sus, minako porting kinihaay eh. Pahatay patingali. Ah, mao bitaw na ron kanang Russia, Ukraine, Israel, Hamas, atong mga political leaders siging away, di gyud pautang, sige gyud away. Unsa may resulta? Gasupak-supak na tas Ginoo. Agi silutan na ta karon kining krisis natong giatubang perting grabiha. Kining ato rong mga kalibutan igo na ni sa atong pagsupak-supak sa Ginoo nga matud pas mga scientist nangaguba ng atong ozone layer ni ana ang global warming, climate change, perti na natong lisura karon. Ang atong mga sapa nangaguba tungod aning sige natong kahakog, siging buhi anang mga hayop, mga baboy adto ilabay sa sapa ang mga hugaw, ang mga basura adto sa sapa ilabay, nang naguba ng atong sapa, wa na tay tubig. Nya karon gaaway na sa tubig tungod aning wa na gid no tubig. Di ba? Silot na ni sa atong pagsupak-supak sa Ginoo, sa atong kahakog, sa atong kadaw. Siyunan ganang lugar nga way uwan-uwan karon galunop na. Di ba? Wa na'y uwan sila. Wagon maghimog drainage kay saom nang dagkong drainage eh. Nga untay uwan dinhi. Baha bitag maayo, dugayan ikutap sa tubig noon. Nangausab na ba? Silot na ni sa atong pagsupak-supak sa Ginoo. Matod pa diri ni Kristo, kay ang nagmando sa kalibutan gisilutan na. Karon gani ang mga nag-leader sa atong nasod, gagubat man na sila kani mga leader sa nasod, pero nag convention ba yan na silang tanan? Kapila to nag-convention na nga apil ta dinhi sa tanan gyud mga leaders? Diin to nag-convention karong bag-o kay naghisgot unsaon pagsulbad kining climate change o kaning global warming, kay ang kontra na ron sa tanang mga presidentes nasod dili na ang ilang isig ka nasod. Ang ato yung pinakakontra karon is nature. Kung ang nature mukontra na gani ni nato, wa nay armas, wa nay mga missile, wa nay mga atomic bomb nga makasagang ana. Hutdo na gitagpatay aning nature ana. Mao na to ang resulta, si San Pablo ug si Silas nagsige rag awit sa Ginoo nga bunog kay sila. Ang nagpapriso maoy isog kayo na mulinog bitaw, tangtang mga kadina, tangtang ang mga sira nga mga lock, nangaabli tanang pultahan, mga silda sa prisuhan. Maghikog na unta ang kadtong head sa prisuhan. Abi niya nga layas ng tanan, pero wa mang layas ang mga piniriso. Ngano man? Naminaw sila ni Pablo og ni Silas nga nagampo og nagdayeg sa Ginoo. Pasabot, mituo na sad sila sa pulong sa Ginoo. Dili na kagawasan nga lawasnon ang ilang gipangita, kung dili Diyosnon nga kaluwasan. Nindota, no? Ilingi imong tupad. Ina, okay ra nimo makanser ka? Ina, na okay ra nimo makanser? Kay kita ra ba, kisi-kisi kita maayo aning paras lawas. Pero di kita maguol ng atong sala, permanente ang atong pagdumot, ang atong kabakakon, ang atong pagkamalaw-ayon, kanang atong pagsigig puyo-puyo, siging kabit-kabit, homosexuality, pangurakot, panikas. Di kita maguol ana. Pero na nagani cancer, na nagani kidney failure, heart enlargement, hala gyud, kisi-kisi gyud ana. Pero ang gipangita nas mga binilanggo, kay nakasabot naman sila sa pulong sa Ginoo, mauna ang kagawasan sa kasing-kasing sa kalag nga mawa na ning mga sala. Ana, maotong ang gwardya sa nga perting gamhanan kay siya didto, siya ay magbuot sa prisuhan, nagkurog-kurog og nihapa sa tiilan sa iyang gipapriso nga si Pablo og si Silas. Nakaila na siya sa silot sa iyang sala. Pagkaila niya sa silot siyang sala, isa, "Unsa may akong buhaton aron ko maluwas?" Wa siya prisuha ha, wa siya kadina, wa tanan, pero nakakita siya nga napriso di ay siya sa sala sa garbo og sa sala sa pagdili pag-ilas Ginoo. Nakaila siya sa iyang silot. Mao to, the rest is history. Nabunyagan siya og ang iyang tibuok pamilya. Siguro sa ko katong tanang piniriso nagpabunyag po to. Conversion tungod sa pag-antos og sa pagpakamatay ni Hesus. Ngano man, mitakod ngadto ni Silas og ni Pablo kining maong kinaiya. Mo na ingon si Jesus sa Ebanghelyo, "Mas maayo gyung moadto ko sa akong Amahan, biyaan ta mo kay mupuli ninyo ang Espiritu Santo." Kung naa na nato ang Espiritu Santo, mga igsuoon, din ata magsigig pangiskis aning atong kilay, siging pakulor anang buhok, paputi anang naong, di na ta. Oh, kay di naman ang lawas atong hunahunaon. Mas may pag ipalit dala nag-slot ang tanang budget ana. Kay nga naman, ang simbahan ay atong ayohon. Mawa ginatanan. Nya wa na sa tay problema, wa na stress, wa na sa nang gitawag nato unnecessary expenditures. Kana bang mugasto ta sa mga way hinungdan nga mga butang, gitawag og vanities. Vanities. Kana bang mga paik-ik-ik-iklas atong lawas? We settle on necessary things. Kanang gikinahanglan para sa kaluwasan. Wa na sa na kanang duwa sa computer, sige duwa ng cellphone, TikTok TikTok, ana, dawal-dawal sa dila, hiwi-hiwi sa naong, ana. Abli-abli anang ilang mga lawas nga usahay ang pari mutan-aw sad ana. Mawa na na siya. Kay dili naman lawas ang atong giapas. Kalag naman. Og wa na sa tay mga proyekto dinhi sa simbahan nga maproblema ta kay maghinatagay naman ta. Sama ni rong atong bayronon sa atong kumbinto, apit naman na muhuman, naa pa tay mga 20 million nga palitonong slot sa SBF dag. Adali kay nang mahurot kay pila ra may pagpalit og tag 500 god. Nya kadaghan nato. Daghan nato nga niya simbahan, gasimba. Palit lang tag tagsa ka slot kada simana. Okay kayo, pila raman ang 500. Di ba? Pero mahimog yung dako kayo ang 500 basta lawas nun ta. Dako kay na siya. Ang uban pa gani magpatay patungod ana. Nago ko na ilang tao nga tungod lang anang abang sa buwang. Sa unang panahon ba, ang abang sa buwang, kanang taurag buwang, ay, niya man tayo mga sugarol din eh. Pila may abang anang buwang? Ibaw mo? Tawag na sa una og aribam ting ito'y tawag ana. Oh. Nya wa mo abang tong napildi. Ah, medyo nasay authority ba? Nasay pusil. Ang katong nagtaod sa buwang nihangyo nga imong abang eh. Manam kog hatag ay kog ilad-ilara eh. Ah, hangtod naglalis sila, nagkainitay og gipusil niya ang kadtong magpaabang sa buwang. Tungod lang atong 150 tingal ito pesos. Gipusil, patay eh. Oo. Oh na kining gubat tungod ni sa atong pagkalawas nun. Mo na ari na tas atong kalagnon. Nya mo na pagtubos sa Ginoo. Tubson ta niya. Ako sad kaning sige na kog pamaligya dinhig slots. Dili man ni siya lawas nun, kaning kalagnon man eh. Congratulations sa namalit. Nya padayon patagpalit. Ugma lang ko mo report kay atong tiwason ang pagkwenta sa atong mga bangko kanang nisod sa online kay murag nahurot naman tong atong DCHS katong special slot. Ato lang kwentahon ugma kung pila gyud ang atong aktual nga nahalin niya. Tag 200 raman to. Dako-dako gid ta hinuog expenses kay nilapas wa ta kahuman sa pagpista, lapas kitag usak buwan. Pero sige lang, okay ra kayo kay nahurot man gyud. Salamat kay ninyo ana. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Congratulations. Ugma ta maghusay hasta sa tong nag mission appeal diri nato. Lipay pud to kay sila. Ako sa tong i-report ugma, gipasubay pa nako og pila gyud nakuha atong duha ka mission appeals katong pagka April 21 o katong niaging Domingo. Lipay sad kaayo ang nag-mission appeal dire, sila si Father Kent Galo og si itong Father Bernie Agustines ug ang iyang mga kauban. Wa gyud ni anhis atong parokya nga nag-mission appeal nga nilakaw, nagkusmod ang naong sa. Praise the Lord, no? Atong pakpakan ang atong kaugalingon. Congratulations eh. Pulos gyud nag-praise the Lord inig lakaw. Oh, ana nindot kayo. Ugma lang na nato i-report.